Bon, si Andoy na itong papantayin. Ano ba kayo kayo? Maayo pa si Andoy itong papantayin. Ano? Si Andoy? Ya, kasaligan ka na. Ato na siya pa mga taon ko kanang kauban niya, makabantay niya. Kung duha sila, Bon, mas kasaligan dyan. May mo kung tingali na ba? Pero, para siguro lang, ato lang pang tanong si Andoy kung kinsa iyang gusto ikakuyog. Amo yung bantay tulisan. Delikado biya kayo. Aswito ra ba ng tulisan ni God? Gusto ka, Bon. Ano na lang? Paniyo lang nato si Andoy. Na siya atong pangatanong, okay ba niya nga siya mo yung bantay ang tulisan? Huwag mo sa patayin kasaligan, Bon. Si Andoy lang yun. Siya may kabaw sa itong ito ba yun ng Andoy? Mao lagi. Pero, isang taon, delikado mo kayo. Matidor ta. Vaccine ng T-Dart na ito, no? Oo. Ano, magmatngong kita, di ta magpataka. Yung sa, manatun ako si Andoy. Eh, ikaw, sige, ito ko. Ano na? Unsa man tong sekreto ni Bugart na tumatoy la? Nakigsabot lagi si Noy Bogart tay. Ni Matoy, na iya jud abibahan si Sir Marlon para madayon man jud ang kasal nilang Helen. Nagsabot niya yung mga ukoy. Bawa nila nagsabutan? Ganat Bugart o si Dinsyo, pareho na sa duha. Liwat-liwat. Mo man na si Bogart ug Matoy tay. Sighulhog aron madali. Ano niya? Sugot mo, di mo ba ng kwanggol? Ugot. Wa man tingali tay. Bebe, pangutan natin yung bumbana. Pariaya to siya kay pangutan ko niya. Parang gusto, di ba ko masugotanan? Padalion na si Marlon. Nga naman. Ano ko isulti ng sekreto? Ano sa mana? Ay, saba sa ubat. Sa laki na. Nadakpan na mo usa sa mga tulisan. Pagsyuta. Oo. Laki. Ay, saba. Ato rin niya. Hain man ron. Naasa mo, amuli ko sa asan. Tinuod lagi. Uy, tinuod ka mon. Tinuod lagi. Maayo noon. Tana. Ato-atoon. Ato-atoon sa inyo. Ito na to. Ay, lagi po tayo lukod. Hinahinay lang ta. Aron mo'y makahibaw nga naan ang tulisan. Kaya ikaw na ba'y pasultian ni Buni? Sekreto, bin na to biya. Maayo noon. Nya. Kung sa man ang tulisan na, mauna nagsakit ito ang kanding. Wow, ito kuha sa kanding. Atoon na nato, kip. Kasubagkot ang ko atong. Ako nito sa paon niya ko sa kalibo. Sugaw. Ikaw ay lang kipagdali-dali. Kay katura bang tulisan na. Nahibaw na. Ni aswito na kaysa atong sekreto. Natungod na ng kanding. Ah, mao ba? Mao lagi. Mao di na to angay siya saya-saya. Kay peligro kay ming duhong buni kung may bawaan na sa uban. Aw. Taguan lang ito siya. Pero tuguti ko ninyong duha ha. Nga magsige kong tamparos atong tawhana. Lagot ra ba kay ko ato? Ayaw na lang anak. De. Nga nung kung di ko niya tugutan. Ako tong tamparoson eh. Ako gutong gihilakan. Bawa pa kong pangita ato. Patamparoson lagi tika. Pero kanang tago lang kay
dili angay, way angay makahibaw lagi. Ana-ana ko ay. Okay, sikot na siya. Amo, magkaya mo kong gisagda. Ako na lagi nang gistingan. Sticker. Ana ba? Kusa na lang ka. Ato lagi to na to ang inyo kay gusto ko makakita sa dagway atong tawhana. Ba pamati sagot ikaw. Pagpuyo. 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 Puyo, anak. Grabe sa tuhan. Pamati sa si Buni na atay pagkiksabutan kitang tulo. Sa mana? Kay katong usa nga tulisan, wa pa manadakpan. Nami plano nga amo tong dakpon. Oo bitaw. Matabang ko. Dili. Ang gusto ni Buni, ikaw mo pabantay doon sa katong tulisan nga nadakpan. Kalindot na ba na ako mo bantay kay galagot na jud adon niya. Ikaw paminaw sa instruction ni Buni ha. Kaya na pa siya mga instruction ha. Maminaw ka ha. Sige. Oo, niya ayaw pag... Pagkiat ka doon. Ay, pagkiat ka. Ayaw. Bawas ko kada. Pagkiat ka. Ayaw ka ni. Gusto mo kagamotang para sa ato. Okay na na. Ayaw ka ni. Ayaw lagi. Ako lang gipaktisan. Oo ka ni. Ayaw. Ganun ba ka na. Buwasa. Ito yung matay. Ikaw ba? Ay, pagpataka sa kinsa. Labi pag yun ibugat. Taka ang matay. Tingnan di ay. Anong kasapot mo si Bugat? Ngayon yung padali si Sir Marlon. Ikaw, Sabot eh. Taka ang istorya tayo. Ang maguwang ni Bugart, si Nidincio. May nagsulti nga. Itugon si Bugart para madali ang kasal nila Sir Marlon. Ako may mukuan mo rin. Ang saan tayo. huwag mo yung mga buot. Ano yung mo pugso si Sir Marlon? Di ka mo sugutan na. Sura na style mo tayo. Di nung kaganahan na. Nga, makakaon na yung tag inasal humba. Yung diya. Sama ka. Hilom na san. Naong ni mo maghumba. Unsa? Di na lang kita kapalit o humba. Ugoy kasal. Ayaw, ni mo. Dahil hilom na tayo. Natural na tay. Kay si Sir Marlon og silin. Uy, abe ko na. Di asam na paingon. Kinang magpakasal gina sila. Naunsa mo ka. Ba di ay? Di, lagi ko musugot. Yung magkaparis na sila. Ikaw tayo ba? Lakas kay gagapil. Apil-apilon. Nga naman yung katay. Ug doon na kay kaslon, makapil-apil yung ka. Ikaw gimubabag. Sa kasal bitaw na mong laklak sa una, babag-babag ka. Pero siya naitabo, nadayon. Nya karon, ug mapakasal si Sir Manolo Silin, mubabag siya pong ka. Unsa kay labot niya? Nga, mukha oram siya pong ka dito, inasal ug humba ba? Ang sam kay bawa na kadaan ay. Disngag la ilong ni mo tay. Ngayon diya. Ilis ng ilong. Kuno, hinawayon kay kang dako. Mayroon ba yung kagwapo da? May lagay, swerte kayo manas blaklak ni Way. Ngano ka pilapil mo manjud ka? Ngano makapilapil mo manjud mo? Kamu sa burgayot. Tutusan ang way buot. Nga nung big magapil-apil ko tay. Nasabi ako magtrabaho si Marlon. Ikaw yun. Magapil-apil ka, wag yun kay katungod tay. Narabya ka diri tambay sa inyong bahay. Nung usam daw kanya si Bugart. Laba ba ito na katungod? Kaya pag umangkong biya silin. Usam ka, dunggay ka ng Bugart. Piti ka ng uuni mo. Kay nga ano? Bahadlo ko? Bisig, duha pa na siya. Di ko madukay. Munang ayaw pagpada. Utro sa kam... Kuanggol ka ko da. Way buot sa ka. Padagot ang si pagtuunin mo na ko tay. May buot. Walang ko masopak. Kaya nga akong gusto god. Nga makasal na yun si Sir Marlon o si Hilin. Pero bisag maglimbuhan pa na sila dihag magkinaunsa na sila eh. Makulabutan na nila. Hindi kami pa parintin. Unsa. Ayaw lang pagpahilabot. Kay aron ka masayod, kana mga igsuon ni Helen, o si Munday, wag na makagusto ni Sir Marlon eh. Gawa sa nandinsyo. Kay naong mo nagsapi. Maom na gusto ni Mutay. Kana mga rich. Ako bitaw sa una. Hisgot yapon! Hisgot yapon!
fans. Hi, fans. Buang mo! Mo na nagkadlok ni Flor. Mo na nagkawat sa mga kanding. Buang ka! Ay, go! Ay! Da! Ay! Ikaw ba? Kita! Ginugno mo na mo! Sumbong ang mga piling na ko! Oh, gamay na kayo ng sagpa! Gamay na lagi, da! Kita to! Galagot ko ni mo, ha? Sa pa! Ganay mo ka! Ganay mo ka? Ni, ay! Ilan siya ka ego lagi! Manaka! Kontak din. Okay, ikaw na saan? Ay! Wapa man! Wapa! Nagana! Tahit! Man! Namata! Mana! Ang ka? Mga batasan! Galagot ko mo! Salamat yung mata! Listo lang ka, ha? Kuha ba to? Di pa tumaw! Di ba tumaw ha? Listo ka lang ha? Kuwang ba to? Mga listo niya! Kuwang ba to ha? Listo ka lang. Di ba tumaw? Mga kalmais, mga batasan! Sumbong sa kong ilaan, bantay lang dyan mo lagi! Nakalang lagpa! Agakan lang mong lubi! Kita na akong banon man! Sugag sinagpaan pang bayota! Kabas na siya mong bayota! Kabas na siya mong bawad bantay lagi! Gusto mo mo kong gipugan-pugan. Now, manakalang lagpa! Yun saan din ninyo? Wala ray. Nahurot na bang umiga dan maulong kamot. Napay umiga dia sa atong ano what? Naidaghan. Ana to day. Di ba, mahutag stock ang IPI. IPI pa. Ano nga, magsabot na ta ha? Abalik ka sa ako ha. Kay ganahan kong mukha na to. Galag, nangurog pa ning kumot-kumot. Sus, unya na. Dakpon, una na tutong usa. Aron daghang kag tamparuson. Parang tagbaw ka. Talaga ako mong kontra buang ganina pa man Galagot na ba ko? Ako di mo kasap. Ato. Ay! Ay ba, magsabot na ta. Ano niya? Kisap pa ko sila. Galagot lagi ko! Sagpa! Ikaw pa. Nana. Ayaw, mo pag-aaway. Imbis kita maglaban na ita din eh. Kaya nga itong plano, ang atong tuyo. Oh, atong laging plano atong tuyo. Mao ni ha? Ya. Samantoy. Okay ka? Oo, uy. Okay kay ko. Puslan man nga. Ipusasa ng tawhan na. Oh, may problema na ako eh. Ayaw. Kasi pa nga tatuan niya po. Kasi mo? Dali kalimutin bakokang. Bakokang lagi nga lagi. Ngilad sa pangalan ano eh. Puslan man nga ngilad kay sa pangalan. May pang-upok lagi pangalan na. Sagot ka, oktok. Kay, sagdi na lang na. Mahin na lang gani. Dunay ngan. Eh, last biswa. Una na mo na ipiyal ni mo ng tulisan doy. Nangita o nagkauban ni mo. Aron maway mo bantay. Oh, ano problema oy? Mangita ko. Kunya, kinahanglan na kay kauban sa pagbantay na niya para di sa kalaayan bagay siguro dugay-dugay ito na mong pangita tong usan niya kauban. Yeah, kinsa may mo nahunaan doy. May kuyog mo din na pagbantay. Man di ba yan diha nga naatay mga sikreto nga gitaguan. Kinahanglan kana imong makitaan nga mukuyog nimo nga mobantay anang bakokang Saligan din. kasaligan gyud. Kasaligan nga taguag sikreto ha. Ang labing maayo doy, kanang ikauban ni mong bantay sa tulisan. Kinalay, palayo na nimo gid ha sa tulisan ha. Aron di may bawo sa atong sekreto. Bitaw no? Ayaw lang una pagdali-dalig. Pangitag ikakuyog ni mo doy. Ayaw mo gugma. Gugma minimo sultian. Aron di ka bothered kayo. Kinahanglan do ya kanang yung kasaligan ha. Kasaligan gyud para di ta mapulila sa atong mga plano. Sige. Pero muli usa ko ha. Ah, sige. Ay, hidaw ha. Kani sekreto na to. Ayaw panabis mga tao ha. Tingali niya. Na. Diskwento ta. Nahibaw na ko ana oy. Tulisan na ana mo ha. Ningon kay ko nga nahibaw na ko. Sige. Mayo. Salig ka man ako.